Listen to this. Dalampanan ka, o Diyos kasanguma, ang kalinaw akong nabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalangpanan ko. See? Grabe kanindot sa kanta mga kasulay, di ba? Nagpamatuod lang nga walay lain natong dalangpanan, dili ang atong buhing nga Dios lang. Dili ta makaduol sa bisan kinsa ning kalibutan na. Mga tao moduol tayo sa likway rata, dili sila makatabang kanato 100% guarantee. Dili, only God can help you, no? Mag-usab na silang tanan, mayra na sila sa sugod, pero ang Ginoo dili ginamuusab. Sadyang moduol ka sa iya, tabangan jud kaniya. Mao nang una amang kay duulan, duol lang sa Ginoo. It's free. Salamat sa tanan.